Vibes, kamusta? Good morning. Wala milingaw sa among balay. Nangaon ni og kinamakay badzabas. Pakita yung badzabas dong. Paaka din ako. Kinamakay badzabas. Paniod to. Punya ni paniod to ha. Ano? Lami lami. Wala ito kayong mano doon. Perlu lo ba ni? Patag na mano ko. Ha. Tunga. Ha? Tunga ano yun? Ay, yamo mo ko'y nakaon eh. Gahi. Gahi ko dong be. Wala ka diya. Pinky ba ko bebe? Karon di ay guys. Pista dire sa mga pero bigaw dire sa Mumbai. Ay mga kabay boy, di mo kamuhay. Kau humba. Biyabas. Happy fiesta di ay ha. Sa Santo Rosario. Santo Rosario pwede dire mo be? Sagbot dong panlabay. Kanila ka malo? Ako na be. Kani ka malo? Dalas malo ni patta. Ko. Hama ka. Yapan ko yung suntay. Ay, Wa mo gud paligtan na manguna. aka pang orange na sanina niali nahugaw ang gitaya to. Nahug ya na. Ala! Balong Kuya. ang ni balong. Ko sa asin palihog wa. Ikaw lang, hi guys. Ikaw ah. Hi guys. Hi guys. La. Abi. Mingaw ang pista. Abi na ba? Katora Mo dyan sa akin basta. Ano sagi? Padungo na makalagkalag ka mag-uwan. Ngayon ko suwa ko ngayon ka no. Ang anak ba? Na. Nalungag. Hala. Karat na. Pa. Ayan na lang eh. Pwede palit ya. Niluwa, liso. Please keep safe di ay sa mga lugar nga na kuan sa bagyo na naigo sa bagyo. Please keep safe. Amping mong tanan dira. Kami kay na-apil man ang buhol sa low pressure tabi ah. Ano kayong hangin? Bahe? Ang gibuhat sa bangbar.
Tambay ragbay. Wa may lami lihok ning uwan. Napod mi ginamos og saging. Luto mig saging ganiha. Tapos luto sa asin. Mm. Mm. Namos. Saging. Mm. Mm. Hmm? Papa. Ano, ma'am? Ano, ma'am? Gusto, ma'am. Hmm? Wala ba? Ano siya? Namamalang. Ano siya? Ano siya? Ay. Namamalang. Mane? Ang mane? Mane, papa? Hmm. Na ayaw na wala pa kay patagpampam ha. Kaya papa mane? Hmm? Mura si papa kuan na. Saan nan? Kaya kayo magkakuan, absorb. Malang. Ato ko nanay. Sabi nanay. Ang ganda. Dihatag ni Kukoy. Ayo, Kang. Lawa na. Mahalo siya mo tindahan mga ka-vibes. Nagkakalag-kalag. Mo. Ha? Ano yung maninda? Loy, napay mo ba, Loy? Grabing hangin oy. May bagyo na may dire. Hey guys. Hi Hey guys. Let's Oh my God, wag ni. Hi, Vlad. Alipo to. Kilata. Ay, ay, balik. Sugagangin mo der. Inerangin sa Bohol. Kagay ba? Kay mangita daw sa pistolya niya, ikaw daw pa kanina. Winnie. Winit, winit. Winit. Nya pila daw pangay. Vlog kay Bagyo. Ah. Keep safe everyone.
Grabe ang hangin diri sa Amoa guys. Oh. Sa tanan nga apektado bagyong paing, keep safe mo tanan mga ka-vibes. Sus Ginoo. Keep safe everyone. Sa tanan nga kayo camping tangtanan sa mga naay mga lugar nga prone area, evacuate tumudaan sa wala pay baha, sa mga dapit sa mga landslide, amping mo sa mga duol-duol og landslides nga lugar, amping mong tanan mga kaigsuonan in town. Sus, murag ning balik akong trauma sa nahitabo nga bagyong ulit sa una nga grabe. Di ma-explain na nga mong nahitabo adto time experience nga sa isang iglap ra nga mo ang bay na wag kang nahanaw gibanlas di udit. Mao na kong anak nga kamagwangan si Eliza Grace. Naman mo to dito natin. Murag ning balik sa akong balintataw ang bagyong Odette simbako ra man in town ay. Mao na sa tanan nga na-affected, sa tanan lugar nga affected. So ang Bohol kay signal number 1 naman. Sa tanan lugar nga affected sa bagyong paing pag-amping in town mo tanan, sa mga wala pa naka-evacuate na mudaan ayon o paghuwat pa og mando sa gobyerno kay grabe. Ang hangin di laban nato malikayan. Para sa bagyong Odette, confident ra mi kayo, aswal ra mi kayo, baliwa ra na mo to, kaabi na mo ang bagyo. Siyempre ang bagyo moduol Bohol. Di nila man na mo bala, parang di nila mo ikuan ba kay hangin-hangin ra nga pareha ra ingon ani. Pero wala mi na expect nga sa isa ka pananaw, sa isa ka pamilok ra gibanlas o gidani Odette ang among bay. Mao na kong anak ay kaduha si Alea Maiden. Fiesta to garon sa Amoa pero minaw nga fiesta tungod aning bagyo. Nay uban naghikay kami wa kay way kwarta, way ikahanda. Pero bahala na. Namista masad mi. Grabe ang hangin no. Naka-recover na ang mga saging sa salin sa Odette. Hope punta nga okay ang tanan nga affected sa bagyong paing. Mag-amping o keep safe always mga ka-vibes. So, see you tomorrow. Thank you so much guys for watching. And sa mga wala pa naka-subscribe, please do subscribe sa among channel. Bye!